Maayong gabi mga kaigsuonan. So dako na pud kay nato karong kadaugan no mga kaigsuonan, kay kita aduna na pud tay kinabuhi karong adlaw, karong kagabi una gikan sa tong pagkatulog hantod sa pagkabuntag, hantod na pud karong kagabi una gitagaan na pud tag another nga kinabuhi sa atong buhing Dios. Busa angay ta magpasalamat diha lamang kaniya, ato siyang pasidunggan, ato siyang pagayukbuan, pagasimbahon sa iyang pagkamaayo. Busa ang himaya ug ang dungog atong ibalik diha lamang kaniya. So karong kagabi una mga igsuon, aduna na pud ako'y mubong pulong no nga giparimay na pud sa atong buhing Dios nga akong isangyaw diha kaninyo no. Mahitungod kini sa pagpanghambog mga kaigsuonan no. Natay paghisgutan taron nga dili na to ipanghambog ang ugma no, dili na to ipanghambog ang ugma. Halimbawa na mga kaigsuonan, kanang moadto tag laing lugar tapos ipanghambog na to nga dito ta magtambay pila ka adlaw, pila ka semana or sa kabulan or pila ka tuig. So dili na to naangay ipanghambog, kay naay giparimay ang buhing Dios kanako nga akong isangyaw diha kaninyo nga dili na to angay ipanghambog or ipaniguro ang bahin sa ugma. So atong basahon mga kaigsuonan sa Panultihon kapitulo 27 bersikulo 1 mo ni giingon, ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. So wala ta masayod mga kaigsuonan unsay mahitabo na to karon o padulong ugma no. Wa ta kabalo basin karon di na ta kamata, mamatay ta o unsay mahitabo na to, wa ta masayod jud mga kaigsuonan. Busa dili na to naanga ipanghambog kay ngano na po tayo another basahon nga verse sa Santiago mga kaigsuonan. Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 mga kaigsuonan no. Muni ang giingon ni Santiago, ani ako'y isulti kaninyo kamo nga nag-ingon karon ug ugma moadto kami sa syudad ug magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. So sumpay mga kaigsuonan sa 14, wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma sama kamo sa gabon nga makita makadyot ug unya mahanaw. So sumpay pagyud mga kaigsuonan sa 15, mao kini angay ninyong isulti kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug magbuhat kita sa atong buot buhaton. Ang angay lang day nato iingon ani mga kaigsuonan no. Mo giingon diri ang mao kini ang angay natong istorya mga kaigsuonan. Atong balik ko basa sa 15, mao kini angay ninyong isulti kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. So sabayan nato pag-ampo mga kaigsuonan no, kung luubin sa Ginoo o ipagkaloob sa Ginoo nga maabdan pata ugma no, iampo nato nga madayon ang lakaw no, madayon atong lakaw walay mahitabo ka nato karong kagabi una hantod ugma. So busa mga igsuonan kung naatay lakaw atong iampo sa Ginoo nga safety ang atong kahimtang karon hantod ugma nga aron madayon ang atong gusto buhaton. So kanila ako ma-share kanyo karong kabiyo na maigsuon. Inautunta na kamoy makuha ni ining pulong nga akong share kaninyo nga gipa-remind sa atong buhing Dios. God bless you sa iyong tanan in the mighty name of Jesus. In Jesus name, amen ug amen. Hallelujah.